Hello guys! For today's video guys, wala tayong nagamit ng filter guys. Nagkabantay ba mo guys kung unsa ka popular ang paggamit og filter guys? Karon sa social media guys, ningo man kini pero kinahanglan nato mahibal-an ang mga dili maayo nga epekto ni Number one niini guys na sa kung sa paggamit sa filter good guys. So number one, paghatag og dili tinuod nga imahe. Ang sobrang ka-filter nga hulagway makapagdaghan sa pressure na imong perfect na mahimong perfect siya guys. Og number one,